Hello guys! Welcome back sa aking channel. Sa oras na to, ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano mag-download ng mga sound effects na gusto nyo na nasa YouTube. Simulan na natin guys. Una, punta tayo sa my YouTube. Click nyo lang po. I-open nyo siya. Tapos mamimili kayo kung anong gusto nyong mga sound effects. Ito sample lang to. Mag-search tayo ng mga sound effects. Sound effects. Ayan. I-click nyo to guys, oh. Sample lang to, no. Ito yung i-ano ko, i-download ko. Click nyo siya. Kahit anong gusto nyong sound effects, basta i-click nyo lang siya. Pagkatapos, pag na-open nyo na siya, punta kayo dito sa my share. Open. Tapos, click nyo to. Copy link. I-copy nyo yung link niya. Pag na-copy na siya, i-back nyo siya guys. At saka punta kayo sa my Chrome or Google. Pwede siya sa Google, pwede siya sa Chrome. Ayan. Hintayin lang natin guys, no. Pag na-open nyo na to, bali mag-search kayo dito sa taas ng MP3 space juice. Ayan. Ito yung i-open nyo guys. Click nyo siya. Pagkatapos, i-paste nyo yung link na kinapi nyo doon sa YouTube. Dito lang i-paste guys, no. Long press nyo lang yan siya. Saglit. I-long press nyo siya. Ayan. Paste. Tapos, i-search. Click nyo yung search. Ayan yung lalabas guys. Ito yung pangalan ng sound effects na gusto mong i-download. Tapos, i-click mo tong download. Para ma-download siya. Hintayin nyo lang siya guys na ma-download siya. Pwede nyo siyang ayan, naka-check na siya guys, no. Ayan guys, naka-check na siya. Tapos dito yung i-open nyo guys. Pero pwede nyo din i-open yung naka-check sa taas. Ganyanin nyo lang guys. Dito, oh. Ito. Yan siya. Open nyo siya guys. Yung sa baba. Or dito. Pwede lang siya. Ayan na guys. Iulit natin. Ayan guys. Bali sorry. Bali automatic na to siya na kasave sa music nyo. Yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video ito. Maraming salamat. Sana po guys mag-subscribe po kayo sa channel ko po. Paki-subscribe at saka paki-open na lang yung bell para updated kayo sa aming video. Maraming salamat. Sa susunod ulit. Thank you guys.